Idol. Baligyang iro ba nga kanang hybrid ba? Di mo palit? Ah, mga bisang makaganahan mo, kita mo sa picture ba? Kana nila. Sikit so nga kanang mga bulldog ba? Ah, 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 gamay. Bulldog ni siya. Ay mga idol, ganahan mo, pitlabir mo. Nakoy baligya diri iro, barato ra kayo, hybrid. Dili lang. Amo dol. Iro ba bulldog? O chikitso ba? Di mo ganahan? Amo kaya lang naman iro. Hybrid bang iro ba? Amo dol, di mo? 100 ra. Iro ba hybrid? Di mo ganahan? Nako nagdara ko diri picture og maganahan mo. Ako nang kuha dito sa mga. 100. Bagong anak ba? Di mo ganahan? Bagong anak. Buhi ba oy? Buhi mo. Oh. Ha? Ipanghatag. Ibang hatag. Ay, sad. Wa malugi sa ko. Ah, naka-picture. No, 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 no. Naka-picture dali doon. Sa ganahan mo ba? Ah. Bulldog. Ah, doon. Sikitso ba? Ah, bulldog doon. Serious? Bulldog. Ah. Ito yung mga taon mo. Taon ba mo? Sa ganahan mo doon. Ano ka tao mo doon? Bulldog ba? Bulldog doon ba? Di ba ganahan doon? Ah. Barato na yung sa gatos. Palit ka, Larry, palit ka. Oh, baligya ba? You serious? Dapat ano? Wala, si Larry man ni. Bulldog. Ah. Bago ng anak. Oras mo ba? Ah. Uy, ganun lang. Barato na kayo doon. Ah? Buto kaya na. Wakay boto, Di mo. kasabot ka. Di mo doon. Di mo. Ah, doon lang ang lain. Di doon. Dili. Di lang. Di lang sa. Oh, di lang sa. Serious? Ah, doon ka doon. Mangita na ako surveyor dito. Ha? Sige doon. Halika doon. Halika doon. Ah, mga idol. Oh, idol ba? Nakoy baligyang iro ba nga kanang hybrid Paano masabi? ba? Di mo mapalit. Russell na nako ba kay dahom kog iro sa mga agad. Palit dol, barato ra dol. Hybrid ba? Kanang bulldog ba og sikitso ba? Kabantay wala. What? Wala, bulldog ba bulldog. Ikaw, miss. Di mo mapalit? Wala man ko kwarta dong eh. Wala man ko kwarta dong eh. Wala man ko kwarta dong eh. Ah, mga bisang makaganahan mo, kita mo sa picture ba? Tara dol ay. Sikitso nga kanang Huwag mong subukan. Masisira. mga bulldog ba? Ah, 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 miss. Nga, kapay. Bulldog ni siya. Nga kani kaliwat ni irong buang, kaliwat ni irong buang. Kani. Lagi. Barato rin ni siya, miss. Di mo palit. 500. Hangyo 200 lang. Galing ha? Ha? Ikaw boss, ikaw ganahag bulldog anang iro boss? Hybrid ba? Pa. Pa. Ha? Ano ba? Ah, buhukan ni, buhukan ba nga? Di mo ganahan na? Kanay, papalitan ng tulok. Ay, kamo dol. Sa ganahan mo dol ba? Di mo ganahan dol? Ikaw miss, di mo di, di lang ka? Ah, wait. Nagdara kog picture kog ganahan mo ba? Ako rang balik ko sa mua ba? Di mo ganahan? Ikaw, miss, di mo? Di lang ba dol? Ah, mangita lang ko dog. Kuan, sure buyer ba? Kuan, sa mua, makita na ko. Alis ako dol. Excuse me. Karang. Nakoy kuha na di ba? Baligya iro di ba? Ganahan. Iro ka nang. Iro ka nang mahalon, mahalon. Iro ka nang mahalon, mahalon. Galing ha? Ay, oh, mahalon ba kuan? Golden Retriever ba? Pila bro. Barato ron. Bisa ganahan. Nakoy picture diri. Iro. Bisa ganahan mo ba? Nakoy picture diri ka. Para di na mo ba? Sa ganahan mo ba? Oh, no, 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 no. Uy, No. Oy, sa ganahan mo ba? Nindot kay breed eh. Barato ra ni. iro ang mura mo nagtao. Barato ra ni. Iro ang mura mo nagtao. Barato ra ni. Iro ang mura mo nagtao. Ano? Barato ra ni. Barato ra ni. Unsa man eh, ang Para di among gidaw. imo man yung gikuanan ang buhok? Boy, klaro na eh. Wa, no. Ikaw na lagi butang ang iligan. Iligan lagi. Among gidaw ba? Kung ganahan mo ba? Roxel ni. Wait, lalo wait. Dili uy. Ano ginayang buhok? Ay, pareha di mo gud nindot mo gud. Manay buka nila. Tagpila ko na daw, tagpila. Ko na daw, tagpila. Ganahan mo ba? Adi mo? Sorry, wala din ang di ni iro. Sorry, wala din ang di ni iro. Iro. Iro ni natin alam Oy, iro nay. Kade, sige ganahan ka. Mascara na, mascara. Mascara na, mascara. Mascara na, mascara. What? Ale, ale, antang lang ni client eh. Sige, nayo palit ba? Oh.